please. Na may available na iPhone X katong colored gold? Yes, ma'am. Naataan na. Available tanang colors. Miss, kanang... What's the requirements of your home credit? Ay, tango din mo, ma'am. Sige, na kay ID? Yeah, sure. I have one. Here. Ay, hala ma'am, dili na ba mo dawat aning PhilHealth kay na-bankrupt na. Nakailaing documents diha like source of income. Yes, I have one. Yes, here. This is my source of income. Saan ni ma'am? That's sunflower and fresh good, you know. Anyways, naako kilaing documents diri. Sige, unsa man na. Well, this is my payslip. Sus, ginawa po niyo, ma'am. Sige, ako sa ipakita sa mong manager, ha? Kung approve ba ka. Lingkod na sa, ha? Sure thing, miss. Thank you. A few moments later. Ma'am, good news. Na-approve ang imong loan. Wow! OMG! Sure ka, miss? Thank you! Oh my God! Thank you so much, miss! Oh my God! Miss? What is this? My miss, what is this? Duwaan man eh! Ana akong manager, puslan man na, di ka ka-afford, kana na lang kuno. Andi call, andi text pa. Lourdes! Lourdes! Sa man? Marikasa! Marikasa! Naku, chika ni mo. Saan na ba? Talik sa dirigod kay madunggan yun ta. Ay, oy, kay social distancing taron. Unggi ka gamas. Mas pa, oy. Mura sa na masud ang massive simod. Talik sa kod. Abot ni Margaret. O, gabi pa dyan nangatol ko ngabil ang niya. Watch ko katong. Oh, kabantay na sa deka. Mabtos na siya, no. Nambuklag ka nito niya. Nagkuututoy. Kitaan ba na ko siya gahapon. Siya tigbo at naagi ko sa ilaha. Klaro na nangitiyan. Patay siya siya, mama. Kung kinsa palagi ng buutan, kunuhan, wala sikretong lagbok. Ay! Yan, sige. Naasiya. Day Margaret, asa rin ka palitan na imong mangga? Ilan ang lisat eh. Nagpila sa day. Kuan tag G's ang manggan, 5 ang hipon. Day, nambuk lagi ka day, no? Buyag sa ti, oy. Oh no! Ay, sa kote, oy, bye. Wow, nga ning bata, oy. 13 anyos pa lang gani, magdus na. Iyan ang jud sayangan ng itsura to. Lagi, ako parang anak ko, pawa jud ko na. Ma! Ma! Tugas mong anak ko. Ma! Ma! Saman! Nangita si Papa ni mo, ang anak ko nagibiyahan ni mo ang nilong-ab na hilaw. Naundag butin. Saba diha! Kamu di ay, mamatay mo gwa ko? Grabe! Asa paglungaw, pagpalit beauty ako gihapon? Di ba ako mag-rise na kagadahit ko? Ako na! Ay, gadahit ka, Omega. Banto ka na sleep ka? Yes! Dapat ipangandaman kay maapil ko pageant. Aura, bantay di ka daog lagi. Ikaw! Halatay, tawag kasi mong bana. Stage mo tawhana, uy. Asa paglungag, ako pa maghihapon. Baka bisita diri. Huwat ha? Balik ako dayon. A few moments later. Hala, Marika! Naon sa mga kanibayilit tag ibang mata? Stage ka niya kung bana. Uy, buta ko sa ipapamahaw. Di ko niya kumo. Ay, dyan paghagting sa kong mata. Marika! Naon sa naman ka? Buta pa sa'yo. Nga magigchismis naman ka. Ang dami yung pabahay kong anak ko. Trabaho pa ko. Hindi ko bayana ka. Ato, asti mong bana. Iki, basi saon sa kaato. Huwat ya ha. Huwat mo. Balik ko dayon. A few moments later. Hala, Marika! Naon sa naman ka? Nagkadugo naman ka. Stage ka niya kumana. Ako siya paparangay. Kanam sana akong gabil. Uy, katol kay Pernila. May kailibak.
Oy, Bes! Sorry lagi ka. Ali, Bes! Boring kay sa balay good. Lami kayo bug na ubitin. Amo dyan ko. Sige, ali kay libak sa ta. Thank you, Bes. Uy, nakoy chika ni mo ba? Muundang na ba kong pang-harbal kay minda na lang kong buha. Swerte dyan kaayo ka. Matuman dyan permit yung inong pangandoy. Bisag sa laki good, makuha dyan niyo yung gusto. Ha? Mersi? Magkunwari tayo na sa show. Ako ang host at ikaw ang guest. Ang title ng show, Ikapitong Utos. Huwag kang makikiapin. May isang tanong ako sa'yo, prangkahin mo sana ko. May relasyon ba kayo ng asawa ko? Relasyon? Relasyon. Querida Kabit number 2, Mistress Relasyon. Mercy! Huwag mo akong ma-mercy-mercy! Yung tanong ko ang sagutin mo! Are you f***ing my husband? Umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. Ay, hala, Bes! Minsan lang kita ibikini. Marisisuryano ka, sa Padilla ko. Hoy, basi kayo nung kalimot ka. Imuras ba na siyang giilog ni Kuan? Oh no! Support ba kay kunin mo ato, ha? Ako gayto ni palit og tequila og cracklings ni imong kay ko bayaran. Pero hantod karon wala ba adjud ha? Wa adjud ko naningil mo 48 years na kaayo. Mo nang ay kong andari di ha. Prinda sa nimong laki nako. Ninaana pa kada ko sa una na dapat share jud ta kay mag best friends ta. Oh my God. Hala, sorry bes. Hala, nanawag si Crush OMG! Hala, uy, effective dyan tayo akong make-up. Diyos ko. Wow. Pero, di ko padala, uy, abi pa lang easy girl ko. Hard to get sa tapanagsa, uy. Abi pa lang. Hi, miss. Unsay mo pangan? Bruh. Ha? Anjuli. First name kay Ann, middle name kay G, last name kay Lee. Anjuli. Wow, kagwapa ni mong pangan. Uy, liwat ni mo. Bruh. Thank you. Pwede mangutan na balik, Anjali? Sure. Extra man. Unsay shade sa imong foundation? Ha? Unsa color mong foundation ba? Kay mag-photoshoot magugkuugma. Hehehe. Ah. Kuan. Beauty Glaze. Shade number 4 sa Shopee. Hello, sis. Thank you, Kayo. You're the best. You're welcome, Bes. Good luck. Yatay, Miss Wency. Oy, tuduan siya kung inamaw permi. Kapay lang ko diri. Kapay kay gnudnud sa naong diri. Man, di nita mataypas to crush kay laki sa nang gustos. Yatay. Lain ito do sunod, be. Pagbuhat og tutorial sa pag-detect sa yachts department. Oh my God. Kakapoy na ni kinabuhi. Uy, uga na kaayo ta diri, Diyos ko. Wanna eat your shema chow, just a shit meow meow meow. Wanna eat your shema chow, let us shit meow meow meow. Oh, dara, ubayad ako. Ubayad ako. Oh, dara nito mo ha. Oh. Ay! Ay! Uy, batasan! Kay hilas! Kaysa itong utangan mo ako, may maldita, uy! Singhagan pa ko! Shti, ha? Uy, parang fairness na bayaran ko! Diyos ko, Lord! Nadaw, bida ako nung nitubo. Perfect! Dapat lang.